Nalimbuwad ang usa ka 6-wheeler truck sa Cebu South Coastal Road sa SRP tungod matud pa kay na-outbalance ang karga niini nga mga puthaw ug tubo. Ini ang report ni Alan Domingo. Ingon niini ang kahimtang sa usa ka dakong sakyanan nga nalimbuwan sa Cebu South Coastal Road. Puno kini sa kargang puthaw nga tubo nga posibleng wa matarong pagkarga maong nawagtang ang balanse ug natumba ang truck. May nalang kay wa maunsa ang driver ug ang usa ka pahinanti nini. Matod sa driver nga hinay ra ang ilahang dagan ug dihang ilang nabantayan nga mitakilid ang sakyanan. Ila kini gipadaplin og didto na nitakilid og nahayang dali ra silang nakagawas gikan sa front seat. Hinay ra sa dagan ko kag kusog pa. Ilay dagan ninyo ani. Lara mga 30 siguro. Samtang dali nga nakaresponde ang masakop sa CCTO nga miasikaso usab sa aksidente o gimanage ang bugat nga build-up sa traffic sa dapit nahitabuan sa aksidente. Sa akong nakita, murag wala kayo malak ang iyang belt sa iyang cargo. Murag nilihok ang iyang cargo, mo ni siya na-outbalance, na siya natumba. Mipahimangno ang CCTO officer sa mga magmanihog sakyanan nga mag-amping aron malikay sa ingon niini nga panghitabo. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.